Morning. Was it only Zacchaeus who was seeking an encounter with Jesus? Was Jesus not also seeking an encounter with Zacchaeus? Si Zacchaeus lang ba ang nagtinguha nga iyang sinati si Kristo? Kung atong tanawon sa laom nga pamaagi, dili ba pod si Kristo pod nagtinguha nga iya pong mahimamat og masinati si Zacchaeus? Tungod kay mao kini ang katuyuan sa anak sa Dios. Klaro kay sa itong ebanghelyo in verse 10, "For the Son of Man came to seek and to save which was lost." Kay ang anak sa tao mianhi aron sa pagpangita, no? O sa pagluwas sa mga nawala. Mga igsoon, nadungog na nato ni kapila, dili intensyon gyud ni Kristo nga muagi ni adto nga dalan paingon sa Jericho. Kay ngano man, kay wala siya'y tuyo didto. Dili to mao gyud ang iyang original nga itinerary, dili to iyang original nga ruta. Pero tungod sa iyang tinguha nga makita si Zacchaeus, mauna nga gusto niya nga muagi ni adto nga dalan paingon sa Jericho. Unsaon man nato nga maka-relate ta sa atong ebanghelyo karon ng kabuntagon, mga igsoon, sama kita ni Zacchaeus nga mga tao nga makasasala, no? Mga tao nga nakahimo, nakalapas og nahulog sa himaya sa Dios, no? Kadumdum ko sa istorya sa usa ka pare, no, nadungog na nato ni nga nangad ko no mangumpisal kuno sa iyahang parokya. Unya mangumpisal sila ang iyang mga parokyano, pag mangumpisal sila halos ang ilang sala tanan kay nakapangabit sila. So gisamukan ang pare og paminaw. So iyang giignan ang iyang mga parokyano nga kung kana gani nga sala ang inyong ikumpisal, ayaw mo og ingon nga nangabit mo. Ang inyong isulti, ignon ninyo nga nahulog mo sa tulay. So kada kumpisal, no, na mo ingon nga, "Pader, pasaylo ako kay nahulog ko sa tulay." Kasabot na dayon ang pari unsa nga sala na ang iyang pasabot. So balik-balik kina, "Hala, Pader, na pasal ko kay nahulog ko sa tulay." Daw bi kay muabot biya na nga labi na sa Romano Katoliko nga mag-reshuffling every 5 or 6 years ang mga kaparian. So kato nga pare gibalhin sa laing parokya unya lain apod nga pare ang nakapuli niya, no? Daw bi kay katong bag-o nga pari wa man sa kabaho kay baho ana kanang gitawag nila nga code word, no? Nga kanang nahulog sa tulay. So pag adto po nas kumpisalan, naminaw sa mga kumpisal sa mga parokyano, naitingala siya kay muingon sila tanan nga, "Pader, pasaylo ako kay nahulog ko sa tulay." Di tingala siya nga, muingon na siya nga kanang igsuon, dili man sala nang mahulog sa tulay. Sa sunod, pag hinahinay lang, no, hinahinay lang pag maniho, aron di ka mahulog sa tulay. Sunod na pod, "Pader, pasaylo ako kay nahulog ko sa tulay." Hangtod nga, daghan kaayo miingon, "Pader, nahulog ko sa tulay." Nalibog pag-ayo ang pare og nasuko. So, usa ka Domingo, nagwali siya, nga suko kay siya kay hunahuna niya, "Kini, diri na ako na isulti. Kay angayan ni nako isulti sa mga akong mga parokyano." So, niingon siya nga, "Kamo ba? Ngano man nga daghan kayo ninyo, mangumpisal, muingon nga mahulog mo sa tulay, no? Kanus aba na imong sala ang mahulog sa tulay?" Ngunang pare, siya nga, "Ugma dayon, muadto ko sa opisina ni mayor, og ako siyang pangutan-on nganong unsa siya nga klase nga mayor, nga ngano man nga nagpatukod siya og gabok nga tulay." Ingon siya. "Kay mismo gani ang iyang asawa niingon nga nahulog po siya sa tulay." Abot pasabot mga igsoon, pati ang asawa sa mayor nakapangabit gyapon. Walang kabalos mayor, no?
Mao na mga igsoon nga sama gyapon tani Zakeo nga nahulog gyapon gikan sa himaya sa Dios. Tungod kay nasayod ta nga tax collector siya. Ug klaro kaayo nga ang mga tax collector kaniadto mga maro gyud o dili lang mga maro, mga kawatan pa gyud. And we can relate to that especially in our time today, no? Daghan mga sama ni Zakeo karon, pero karon dili naman Zakeo ang atong tawag sa ila, mga buaya naman, no? Mga buaya, mga malita, no? Naglinya ang mga malita. Gwapo ra ba kayo nga mga malita? Mura bitaw ka na nag-sale sa Gaisano bitaw. Kuha na lang, tulo 50 na lang, anak ba? Abi nimo unsay, unsay gigamitan, abi nimo gibiyahe-biyahe. Gibiyahe-biyahe lagi pero gikan sa bulsa sa usa ngadto sa laing bulsa so gibiyahe ng mga malita. Mana karon ang sitwasyon sa atong nasod. Pero timan ini, bisan pa man ni ana si Ginoong Kristo andam makikita ni ining mga Zakeo sa atong panahon karon. No? Nagmaymay na si Kristo kanila. No nga, Zakeo naog diha kay muanna ko karon sa imong balay. Ang problema lang kay kining atong mga Zakeo sa atong panahon karon, wa man sila nagdali-dali sama na ning original nga Zakeos nga nagdali-dali din siya kanaog. No? Pag ingon ni Kristo kay muadto ko karon sa imong balay, wa man nila padayon na si Kristo. Ang ilang manggipadayon sa ilang kinabuhi ang kalaogman, ang pagkabulao sa kwarta, ang kahakog, no? Timan ini, bisan unsa pa kadako ang sala nga atong nahimo, mas dako pagihapon ang kaluoy o grasya sa Ginoo alang kanato. That's how great God's love is for us. Pero mga igsoon timan ini, dili pwede nga nasayod lang ta nga makasasala ta pero wala tay buhaton, no? Si Zakeos ang ihang repentance niya, ang iyang gihimo is unsa man, niingon siya, Lord, katunga sa akong katigayunan akong ihatag sa mga kabus, no? O kung na ako'y na ilad, na ako'y nakawatan, bayran nako sila 4 times as much sa akong nakawat. So kung example, kung 100 pesos ang iyang nakawat ani nga tao, ang iyang iuli an nga tao is 400. Kaya times 4 man. No? Mga igsoon, na ay gitawag nga restitution nga angay natong himuon. There should be something that we do, no, in our repentance. Kay kanang atong action nga himuon nga pagpakita sa atong paghinulsol, dili man na siya ingon nga pakitang tao lang, kundi mauna ang atong pamaagi nga somewhat, no, nibawi ta sa atong sala nga atong gihimo. Mauna mga igsoon nga it's important for us not only to desire Jesus, but it's also important that we desire to repent, no, nga magtinguha ta nga maghinulsol. Mo na nga karon nga panahon dili ta maglangay unta, no, sa padayon kang Kristo sa atong kinabuhi. Every second of our lives, God wants to come into our lives, no? Every time nga makasala ta and then we fall short in the glory of God, nalayo man tas Ginoo, no? But Jesus, okay, would want to come sa atong kinabuhi. Kay matod pa niya sa atong ebanghelyo, today salvation has come into this house. Karong adlaw ang kaluwasan niabot ni ini nga panimalay. Tungod sa gibuhat ni Zakeos nga iyang gipadayon si Kristo sa iyang balay, no? Si Zakeos gipasaylo sa Dios, no? Og nakadawat sa kaluwasan nga giandam ni Kristo para kaniya. Mao na mga igsoon, especially sa atong panahon karon, it
It is our prayer nga ang ato pong sitwasyon sa atong nasod pod mausab, no? Nga ang mga involved niini nga mga corruption, mga pagpanlimbong, sila pod, let us pray nga ila pong padayunon si Kristo sa ilang kinabuhi ug nga muhimo pod sila sa pag-amgo, paghinulsol og labaw sa tanan iuli nila ang angay iuli, no? Ilabi na gyud sa mga na-involved pag-ayo, no? Nakita nato sugod atong Domingo hangtod kagahapon massive rallies, no, nga gihimo sa usa ka relihiyon, no, to cry out justice, transparency, okay? Pero mga igsuon, kita mga Kristohanon, I really believe that in the power of prayer nga kung kitang tanan tinuoray nga maghinulsol, no, mangayo sa Dios sa iyang kaluoy ngani kanato ug sa atong nasod, no, ayuhon gid sa Ginoo ang atong nasod. God will really heal our land. Tungod kay mao na yang giingon in 2 Chronicles chapter 7 verse 14, if my people will humble themselves, turn away from their sin, no, I will heal their land. Ayuhon gid sa Ginoo, no? O kita po sa atong kaugalingon kana nga kaayuhan magsugod man na sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon, no? Dili ta mag involved og mga corruption kay dili bot pasabot nga ang ila dinagko ang ilang gikawat unya ato kay ginagmay ra man pwede ra ma-excuse, no? Dili man na excusable mga igsoon, that is still corruption in the eyes of God, no? Ang kawat gid na whether gamay or dako ang imong gikawat, namakak ka nga gamay, namakak nga dinagko, pamakak gihapon na. So there's nothing excusable with that and there's nothing to be proud of with that. Di ta angay nga malipay ana, no? Kusog pa kita masuko sa ila, no? How about us, no? How about the minor things, the small things that we did, no? Mao na mga igsoon, we are reminded by Saint Paul that in everything we do, whether we eat, drink, or sleep, we do it all for the glory of God. Please stand.